Common kay ni nato nga mabati kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Gilingay mong tupad na mutuo pa ka nga gihigugma kaayo sa Dios ang kalibutan na og gihigugma pas Ginoo ang kalibutan, nganong naa may kusog kaayo nga pinatyanay? Nganong wa man na niya babagi ang mga sakyanan pareha atong nahitabo dito sa Vancouver nga gidamagan ang, sa nga natong gidamagan? Canada ba, daghang kay nangamatay ang Pilipino. Awa mo kadungog ana? Damagan og SUV man tingali to. Nagpundok, nangaon to mga Pilipino to, gapundok-pundok, damagan, patay niya. Nganong naa maning mga linog nga mulusno og mga building kung gihigugma pas Ginoo ang kalibutan? Nganong naa may mga grabe kaayong bagyo, grabing kamatay? Ngano man wa na nihunong naghigugma ang Ginoo? Uy, tubag. Nganong ang mga Pilipinos galisod naman karon, perti namang gubuta? Nganong naa maning inhustisya nga naay daghan kaayo, porting lisura pagkabutang nya niya sa pipila, porti sa giyong haya-haya? Nganong wa man na balansihas Ginoo kung gihigugma pa niya ang kalibutan? Di ba? Lingi ay mong tupad ing na malipay ra ka ng imong naong. Nganong ang na may uban hapit dili mahitsurang naong nga nasa uban porti sang gwapaha, porting gwapuha, na nay uban ultimo pagyug naong sa standard sa kalibutan niya, bugo pagyud, pobre pagyud ana? Nasa uban porting gwapaha, porting gwapuha, sakto pas height, sakto pas kwarta, sakto pas talent. Nganong tuwa may daghan kay siya, uban diri hapit may way ila, kung gihigugma pa sa Dios ang kalibutan? Di ba? Zaman tinuod pa ni o dili na? Hoy, kusga. Kung tinuod pa ni, hurot na tagkahalin atong slot nga. Ngano wa pa magyud mahalin karon? Naa pa may mga 35,000 para sa atong pista. Kadako pa na 35,000 igbabaligya. Pilay kantidad ana? Mga 3.5 million. Mahurot pa kani karong Sabado. Ano, no? Sa man yung tanaw kaning atong God's healing and deliverance powers, mahurot pa kani. Tag 100 pesos ra gini siya. Mga igsoon, usahay maglisod ta og reconcile. Pero kung arita mo subay sa perspective ni Jesus og sa standard sa iyang pagpamatuod nga gihigugma sa Dios ang kalibutan, makita nato nga tinuod gid ay. Ngano man? Kaysa wa pa siya muanhis kalibutan, sa wa pa siya gihatag sa kalibutan, ang kalibutan giharian sa sala, sa kangitngit. Matud pa dinhi sa atong kana ganing ebanghelyo, naa ang kangitngit sa sala. Maong pag-anhis Ginoo sa kalibutan, ang kalibutan giharian as kangitngit nya. Kay ang tao naanad na mas kangitngit, di siya kayo relax sa kahayag nga mao ang Ginoo nga nagpakatao. Ang Ginoo nga gihatag sa kalibutan gadag kahayag. Kana bitang maanad na kasngit-ngit nya kalitan kag hatag og hayag, unsa imong reaksyon? Ah, maglakaw ka ngit-ngit, relax na kay ka, mo kalit og sigang suga sa sakyanan, unsa imong reaksyon? Mana ka, "Uy, kasuwaw ana," di ba? Manalipong ka, mobalibad ka sa hayag. Nya it takes time nga mo relax na sad kas kahayag. Kana sang tao nga naglunang sa sala og kalitan na nimo hatag og kabalaan, di sa na siya relax. Moingon na sa, "Uy, uy, Ginoo ko, Ginoo ko, masunog ta ana." Ana, di ba? Maana man ano. O kana bitang mangaon ana, mga kan, kaon o pista ana nya, kay ang mga tao lagi magtan-aw man ginas pari nga ang pari balaan kayo. Ha, kamo tupad mong pader? Oh, hindi ko diha, masunog ta diha. Mo ana. Nilingay mong tupad. Ingna okay ra nimong kangit-ngit. Ingna ko, no. Okay ra kas kangit-ngit. Be, hay may paborito ro ninyo, be? Ang sala o ang kabalaan? Kusga. Ah, mayo hay. Kung papilion mo, prisohon ka o tagaan kag kagawasan, asa may imo ana? Hoy, tubag. Labi na gyud adto ka prisuhas ICC. Hay may ganahan nimo ana? Prisohon ka didto o anhi kas Pilipinas? Hay may ganahan ninyo, pobre ka, wa kay kwarta o dato ka? Kusga. Hay may ganahan ninyo, kanang dakpon ka aron prisohon o daygon ka, pakpakan ka sa mga tao, daygon? Hay ganahan nyo ana? Hoy, tubag. Kanang prisohon ka, dakpon o pakpakan? Oh, tanawa. Ingon mo, kabalaan. Ang mga taong balaan sama ni San Vicente Ferrer, pulos gyud problema, kasakit, inhustisya ang giatubang. Mao na ang ato mga kaning kuan, kaning mga sa ni apostoles, sa dihang nagsunod sila sa kabalaan ni Jesus ug si Jesus mismo, tanawag unsa iyang gidangatan. Gisigihan siya daog-daog, gilansang pagyud sa cross o gipatay. Ang mga apostoles nga nag-ayog masakiton, nagsangyaw sa kinabuhi nga Diyos nun, gidakop, gipriso, gibuhian sa anghel, nagsangyaw na sad, gidakop na sad. Maunay kinabuhi sa mga balaan. Pero unsa may ilang gipakita sa dihang dakpon sila, relax ra. Sa dihang latiguhon sila, relax ra. Sa dihang gipangpatay sila, okay ra. Mao nay balaan. Pasabot di ay katong inyong pag-ingon nga ay may inyong pilion kanang pobre ka o dato, dato, ah, di na kabalaan. Kaya di naman kamudawat sa kalisod. Ay may inyong gusto kanang prisuhon ka, inhustisya o kanang pakpakan ka? Kana sang pakpakan ta pa kana sang respetuhon ta, adi na kabalaan. Kay nipili naman ka sa kalibutanon nga kahayahay. Muna, kung gusto mong mabalaan, palit mo'g slot. Kay pobre magitaron, di ba? Pobre man ta. Aron magkalisod gyud kag maayo, ipalit og slot ang imong kwarta. Pasabot, itabang sa imong gituuhan nga simbahan. Gilingay mong tupad, ina mo uyon ka ng imong pader. Ina, ina, ina. Lingi aba. Mauyon mo, dili? Kusga. Ah. Kinsa may mas balaan-balaan og naong? Ang mga Team Marcos o Team Duterte? Ah, Kamo na lay pamunguhan diya. Kana bang kinsa man aning ato mga politicians karon ang gusto kaayong maglisod-lisod aron makatabang sa atong nasod, o kinsa man sad nila ang nagsigig pahayahay unya gahatag og kalisod sa atong nasod? Kanang gasigig pahayahay nga mga politicians unya gahatag og kalisod sa atong nasod, di na na nato pilion oy, bisan pag unsay lang ihaylo nato karong panahon sa eleksyon. Kay mao man na ilang style panahon sa eleksyon, hatag, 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 lamano, lamano, suroy, pamisita anang balay. Oh, ayaw tuwa na. Sa ako nang gikaingon, artificial ra na siya. Artificial ba? Lumalabay, pakitang tao. Art ra gud, art, dili kamatuoran. Ang tinuod gyud, atong subayon ang ilang kinabuhi. Kinsa man nila ang tinuod gyud nga muantos para sa mga kabus, muantos aron hunungon kining drugas, muantos aron hunungon kining graft and corruption, muantos aron ipauswag ang kinabuhi sa nag-ilaid nga kalisod sa mga taong naa sa squatter area, naa sa mga kilid sa mga dagat, kanang naa sa mga bukid nga na nagbalay in town nga hapit wa nay atop. Magunsa man og ikaw nga politician, purting ninduta nimong balay niya, ang imong mga silingan diha nga mo'y nibutar nimo, trapal nga gision ang mo'y ilang bongbong, sin nga busloton mao'y ilang atop nya, di jud ka magpakabana ana. Dinhi sa atong parokya, pila na ni kabalay atong nahimo aron lang yun matarong-tarong ang bongbong ug ang atop? Mugasto tag average 50,000, 135 kabalay. Karon nahunong ta kay na short ta sa budget, kay perting daghana sa uswag og maayong pamaliton niya, na short sa ta dinhi. Pero ato ginang padayonon kay wa pa ko kakumpleto sa 61 kabalay. Kuangan pag 15 aron maabot og 61. Basig maabutan ko sa 62 niya. Ang 61 wa pa mahuman. Ning kamot jud ko ana. Pero sa pagkakaron, dinhi lang na sa atong parokya, ha. Unsa na ka sa ubang parokya? Pila sa kakabuk balay niya naay nang-apply nato? 300 na kapin ang nang-apply para pangpaayos ilang balay or magpahimog yung balay, kay ang ilang gipuy-an karon di gyud mapuy-an og tarong. Nya sa atong mga politicians karon, ato silang tan-awon. Tan-awa ra gud ng ilang mga sakyanan, tan-awa ng ilang mga balay. Di ba? Tan-awa ng ilang mga bank accounts. Million, million, billion, billion. Nya wa gyud nagpakabana aron mo antos ani. Mo na kinsa nang murag nagpakabana, mao nay atong butaran. Ay nang gasig pahayahay niya sila sa dihay gaaway-away. Si Kristo na taong kabos, nitubo nga kabos, ni alagad sa kabos, gipatay sa mga dato, dato nga mga pari, dato nga mga Hudiyo, dato nga mga gobernador sa gobyerno atong panahona, sama nila ni Poncio Pilato, nilang Herodes. Mo'y nipatay ni Kristo. Nga naman, kay ang tinuod nga gugma sa Dios naa gyud pag-alagad sa labing ubos. O kining kalibutan, mga igsuon, maglagot gid ni sila sa labing ubos. Mao bitan ang singhaga na ninyo inyong mga anak. Kinsa may taas og dignity, ang ginikanan o ang anak? Ginikanan. Mo nang singhaga na ninyong labing ubos. Kinsa may taas og ranggo, ang employer o ang employees? Singhaga nas employer ang employees. Kinsa may taas og ranggo, ang presidente o ang barangay kapitan? Singhaga na nas presidente ang barangay kapitan. Kinsa may taas og ranggo, barangay kapitan o barangay tanod? Kinsa may taas og ranggo, pare o sakristan? Mao nang pare. Oh, singhaga ra ng sakristan. Og dili na ta ana muhaom sa Ginoo. Mao na diri sa atong tubag sa Salmo, sa may atong tubag. Dato? Namati ang Ginoo sa pangaliya sa kabos. Mahimo gid unta tang kabos aron ang Ginoo nga gamhanan sa tanan, ang Ginoo nga maoy tag-iya sa tanan, mamati nato. Ang Pilipinas karon kabos. Pero dili na mao ang kakabos nga gikinahanglan. Ang tinuod nga kakabos nga gikinahanglan, kana bang di na ta mahigugma sa kwarta, mahigugma na ta sa Ginoo. Di na ta mahigugma sa kahayahay sa kinabuhi, mahigugma na ta sa pag-alagad o pagpaluag-luag sa mga pag-antos sa katilingban. Mao nay tinuod nga kakabos nga gipangita sa Ginoo. Sige, lingay mong tupad. Ingna, sugod karon, sabat na ko ba? Himuon tikang hayahay. Oh, ana. Yeah, moingon din na imong tupad. Galisod gyud kog bayad sa utang. Ya, ingnon, sige, ako na bayad ana. Ah, nindota, no? Hayahay na kayo. Di ba? Mao na hinaot unta nga maliwatan ni San Vicente Ferrer, lig-on sulundon nga kauban sa panaw sa mga magpapanaw sa paglaom. Naghatag gid siya paglaom, ngano man ang mga giyawaan iyang tabangan nga mawa ang yawa pinaagis iyang kasuod sa Ginoo. Ang mga masakiton giayo ni San Vicente Ferrer tungod sa iyang pag-antos, pagsigig puasa sa iyang lawas o sa iyang pagpanton sa iyang kaning mga sala, pagka makasasala. Giantos ni San Vicente Ferrer ang mga kasakit sa kalibutan aron matagaan og paglaom ang mga taong hapit wa nay paglaom. Ug mao sad na ang atong misyon.